Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw natong tanan. O to day, di tamang langan mga ka-DJ, di ana ang laing sumpay ni atong sugilanon, part 3. I only live to love you. Pasensya kayo nga nadugay-dugay ko niyong upload og daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Salamat kayo mga ka-DJ sa pagsunod ning maong drama. O pasensya kayo mga ka-DJ nga once a week na taan ni mag-upload. O di tamanglangan ato nang sugdan ang atong sugilanon, I only live to love you. Ug daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Unsa may imong hilakan? Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw! Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako ni mo ulipon? Kung unsay akong isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag yun kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. I only live to love you. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Lakaw na! Kay burag yung kag-amaw ang imo'y tsura. Ha? Ay, kataas yun ni mong damgusa. Mura kag ang bukid nga gustong mo tipon sa yutang patag. Hala! Hala! Naunsa ka? Ala ka mo, yung ng kataha, madam, oy. Di ko malimot sa linya, anak, kani adto maog yun ay perming kataho ni aning nanay kon magpatulog na siya sa ako agmanghod. Asa, gusto kang katahan ti ka, ana, madam, while ako niya kang masahian. Sigurado yung ko makatug ka sa walay pagmatadam. Pahawas na ko gatubangan, pahong! Ayaw dungagi ang akong kakapoy kanahan. Pero di maglagot! Shit, Hidel. Unsa may mong perton nga sa una palang ganin akong pagkakita ni mo. Nadani naman tayo ni mong akong atensyon. Wa ko masahit kung unsay naan ni mo nga. Kalit na akong nagustuhan. Kung buto na unaon, layo ragit kay ka sa uban ako mga suitors. Gwapo ka. Pero bisag kung saon, biya ragit kay ka sa tanang laki nga nangaki sa akong kinapuhi. Yunik ka lang. Mo na ako nakita ni mo. Mo tingali nga, nagpangita ko ni mo. Og nahagit ko. Ay, murasa ni siyang nahibaong gimingaw ko da. Hello, my dear friend. Hello. May tawag ko kay Miss Alman ko. Sabi ni, tininod yun ang imong gingon na maapas ka? Oh, yes. Bahala nagnaay masuko. Ang nakahayo kay wag masuko. So, sultihin na lang niya ako. Kalos na ka magpasukan sa airport.
Wow! Sikat! Kay sugaton pag yun. Lab, wa pa man siya masuhito sa dapit. O wa pa man siya makatultuloy ning atong gisakan. Mao nga kinahanglan gyud nga sugaton. So, mag-solo ra ka? Ha? Banda! Ganahan siya? Shh! Lab, ayaw pagminalita, okay? Joke lang. Nag-istorya na ba yata, ha? Oh, yes. Yes, kuya. Wa ko malimot, ana. Pero, asa man siya moabot? Dinhi, tipo na to. Ano man ato ba siya nga palainon sa pagpuyo? Nga makagasto man siya dako? Ayaw na. Ako lang siyang obligasyon. Kay mahimo naman siya usa sa mga membro sa team. Wag ko'y pagtuo nga mula hutay ng babayhana, kuya. Then, naara na niya. Kung unsa mo ko ka-open nga modawat sa iyang tumong, nga mahimong usa nato, ingon na sa niya ko anak kalugak nga muhatag sa iyang kagawasan kung mo back out man gani siya. Pero sa dili pa maugtas og hinuwat si Polinato, manglakaw na lang ta kay maikog ta nga mahago na kayo siya. Tara mo sa airport. Chay! Present! Ay, skat! Oy! Oh, Ano ka? diin ka man mulusot. Nga niya ka naman sa akong atubangan. Secret! Hoy, mananap. Bakia ka. Baki? Usa magyog ka. Wala? Tao-taon ko ay! Pero nga lang ko ni mo baki. Ay, ambot nga no, no? Hala, ko para sa kaig baki ni mo sa... Guwapa. Asa ko haa. Of course, apis! Tanawa, oh! Di ka kakita? Huwag hindi ka kakita, no? Sa ko kagwapa, no? Kita lagi si Sir George Carianto. Unsa? Hoy, minatay. Ayaw hisgot itong tuan na puyo sa menteryo. Pero gano'n bang nakaingon ka man nga nakakita si George sa imong kagwapa? Ayaw kong ingna nga nanguyab si George nimo without my knowledge kay ipasalvage ta gyud ka. Madam! Namaginanguyab na ko sa una, Mayor. Ay, madam, wag yung kasulting bati ni ato ang bana ni mo. Kay, naibaluman ko nga iyag yung gilabanan na iyang pagkadesente. Nag-amping ang tanto siyang dungog. Ay, maayo to siyang pagkabana. Maong yukbo yung kaayo ko ni Sir. Naiba ko nga kumidjar ka to iyang kidat-kidat niya na ako, no? Dili man to parihas ni mo. Hoy! Hoy, panuway! Balik ka rin, panuway! Dala siya. Misa mo siya kagwapa sa kong tanaw. Hi. Hello! I miss you. Welcome to Davao. Ikaw na? Na si Glenn, mo akong gipadrive. O naasab si Shin. Thank you sa paghago, ha? Oh, sorry. Ay, okay na, oy. Unang higay yung pagod mo nga nakatunob in dapita. Wow, kinahanglan yun nga sugaton ka. Aron dili ka magka-problema. Nga nang ibalin man ka din eh. Utok brain day. Gamito na to itong brain, ha? Di lang ako uwaton nga muingon ng bisita sa imong maguwang nga. At tapal lang tadel. Ano ba? Ako na lang makantihandaan ang driver's seat day para way daghang hasol kay ilasan kay kung maminaw anang babae nga na bang magpayat-yat-yat stingog ba? What I mean to say, kina bang magpayait-yait stingog ba? Buang nga lain may lang yat-yat. Kung gani, kabantay ko. Manindog oroy ang balhibo sa kong buga na. Katol! Shh! Uy! Shh! Shut up na ta. Kay niya na paingon di... Paya, lupit pa'y anak o presidente nga giatiman umaayo. Thank you, darling. Unsa? Nagpasalamat ko sa maigsuon, Shin. Hilasa ni mong padarling-darling pa ka. Unsa, nakatag-iyan ka? So, let's go. Sa gawas na natin mga on. Para inigabot nato sa bahay. Igo na lang mamahuay. Aron nga inikahuman, manuroy ta.
Murag lindot ang imong ginahunada kay tamis ka bang kayo pa. Ina bang dapita mga botang imong iminasyon, ha, Aria? Sa akong damgo nga makahuman ko og eskwela, Papa. Kung mamahimo na unya akong doktora. Usa. Aria, ayaw ko nung patuyang og padagan lang imong hunahuna. Nangandoy ka sa di yun mabot bisa karusa. Mahimong magapadayon ka og eskwela, pero anhal yun ka kutob sa elementarya. Dili ko mutuo, Papa. Usa? Dili ba miingon man ang pastor nga ang Ginoo mo tabang natong mga tao basta musalig lang ta sa iyang gahom? Mao na ako nadungog sa atong pagsimba, di ba? Mituo man ko sa iyang giwali, Papa. Og mituo ko nga way imposible kung ang Ginoo na ang magbuot nga hatagan kita niyang mga tao og nindot ka kapalaran. Mantag dili na magdugay pa, no? Mantag makita ko sa Ginoo og iya kong tabangan para matuman ang akong mga damgo aron dili na ta maglisod. Gusto ko nga mausab na unya kini atong bahay, Papa. Aw. Bahay ba ko'y itawag ini? Murag dili. Unsa ni pa? Tanawan ako do. Igurang gihaklapan og trapal ang ibabaw. Og wapagid malukop ang tanan. Panahon sa init, mulusot paghihapon ang silaw sa adlaw. Samot na sa panahon sa ting-uwan. Sumagod. Naunsa man ta adtong nagbagyo. Kitang tanan naligo sa uwan ug nagkurog sa tumang katugnaw kay wa man tay mga gamit para ikahabol o ikakupo. Luoy kay ta pa. Kitang tanan nga ni sa palipot. Kanus apa maka mo abot ang grasya. Huwato na namo, Papa. Dili ko muhunong sa pag-ampo sa Ginoo. Okay ra ka? Na-enjoy ra ka sa gikaw nimo? Oh, yes. Pero medyo di kapoy na gid ko. Maong gusto ko nga makapahuway na unta. Layo para ba taog daganon? Mao pa? So, ingon ini na lang. Mo-check-in na lang una ta sa hotel. O unya nang tabong padayon sa pagbiyahe pa ingon dito sa bahay nga inyong gistayhan. Don't worry. Kay ako ang nanagad. Ako sab ang mahibang gasto. Nganong ikaw magyud? Ako na. Bisita ti ka. Maong ako katulubagon. Kinahanglan ba gyud nga mag-usi ka sa imong kwarta, ma'am? Ayaw na lang, uy. Kung magsugod na tagbiyahe karon dayon, dali ra gyapon tang moabot dito. Maong sa bahay na lang ta. Osto si Shane. Save na lang ng imong igasto, ma'am. Ayaw lang usiki ng imong kwarta. Para magamit mo sa laing okasyon. Okay. Let's go. Pero kung gibati mo nga, ang ngayon kagyod nga mo check-in sa hotel, ma'am, ingon na lang ini. Kamo lang si Agaudil ang pagkuyog kay kami na lang si Shane ang mamauli. No. Ha? Ngikas ko na imong idea. Okay ra ka? Sige, ikaw na lalawas dito sa bahay kay ako magpabilin din ni uban ni kuya. Ha? Nga numisiga man ang imong mata? Nagalitan lang. Kay wa ka magdahom nga maotoy akong gisulti. Abi nimong nagkomedya ra ko? Wa man good. Dili ko masugot nga kamera si Agaw Glenn ang mapauli dito sa bahay ni kuya kay mahadlok ko. Mas komportable ko na naara si kuya. Kaya this is my first time sad nga naabot ditong dapita. Papabi ako masuhito sa mga tao nga naglibot dito. Wag ko'y kumpiyansa kay daghang kuanggol nga naglibod-libod rong panahon na. Mausad. Og aron mas mahapsay ang imong huna-huna. Adto na lang kita dito. Naaraman ka ina. Ni Anata? Kaluoy si Ginoo. Wa na.
Sugod nagliraw ang mga mata. I love this place. Isulti na stick pa ka ang inyong ayas ni mo. Welcome to your new home. New home, cute. I would love to stay here forever. Tuan na. Sugod ng drama. Kiningsin, pwede ko mangayog pabor? Please, o na kong katiman ha. Nining royal na itong bisita para makapahuay. Kaysa musulti niya sa dili, nahibaw ko, nga gikapoy gini siya sa kataas atong biyahe. Maganay akong biliban ni mo. Kay dali na kay kang makabasa sa akong debate. Tana, ma'am? Ma'am? Shane, will you please stop calling me that way? Pwede ba Puli na lang? Or ate? I'm sure nga dali ragid kay tang magkasinabot. Kundi ko ni mo isipon nga laing tao. Come on. Pwede ba kimo na kung dadon dito sa pwede na kong punduhan? Okay. Pahuay gilog tarong aron dili ka magmahay sa imong pag-uban din ha, Pauline? O, Shin, ayaw siya pasag niha? Ayaw ka pala ka, kuya. This is your room. Wow! Nice! Sure ka? Mm-hmm. Basig, dili ka ganahan ha. Sulti lang, kay sa ako naman sa pagpaybaw ni kuya. Nagdoda ka pa nga delikada ra kay ko? Well, nasayo pragut kay ka. Kay I can stoop down sa level sa mga taong uyamot? Oh, yes. Nauran ako istrikta o delikada, Shen. Pero ipanikuran ako nimo nga makasakay lagit ko sa kalisod. Diligid mo makadungog og reklamo gikan ako sa akong pag-start din hiuban ninyo kung ako mo niyang matilawan ang kalisod. Kay makamao kong mo adjust, Shen. Og musakay sa kiingon nga, when you're in Rome, be a Roman. Well, atong tanawon. Unsay plano? As early as 4 o'clock in the morning unta. Anam na nga mo atubang sa tumisyon. Ako, wagi kay problema. Oo. Nahibaw ko, anak. Kanadto pa, nasayod ako kung unsa ka nga muhatag og bilis ang oras. Pao gani nga ikaw gi akong gipili nga ikauban pirmi sa tanang panahon. Kay kasaligan ka. Kung ang pagbangon og sayo, bilib ki ko nimo kung mao na nahisgutan. Salamat. But, how about anong atong bisita? Kung magdugay-dugay siya sa pagmata, mahabilin gid siya dinhi sa bahay. Nga maurang usa. Kay si Sin, hindi magina po sugot nga dili mo ban. Gusto mo gina makaabot sa mga dapit nga giplano natong taakan. So, saman, decided ka nga ingon ana ang buhaton kung dili mo mataog sayo, ha? Ato itong istoryahon si Shane. Nakagawas na ba? Napahimutan na ba niya si Pauline? Ambot. Wako ideya. Basig, wa pa mahuman. Ato na lang haton. Kung doon na kayo kinahanglanon, pwede na kayo kang manawag, ha? Okay na ka? Oh, yes. So, pwede na takambiyaan? Ayaw sa. Oh. Ha? Pwede ba unya na lang? Kung magduka na kit ko pa, mag-istorya lang una ta, okay? About what? Sa imong kuya. Pero ayaw ko gisumbong, ha? Dili ko gusto nga makaingon siya nga ukitan ko. So, unsay gusto ni mong mahibaw ang bahay ni kuya? Kisa yung uyang. Wa? Ikaw pa tingali unya kung masugot ka. Excuse me, kay nagduka na ko. Tawag na do. Tawag na. Biyayin na lang ko din nga bagino Sara. Makapahuway ka na. Ako nalay mo huwat ni Shin. OR. Ano sa man na? Okay ra. Okay ra ba? Saman.
Wala blima. UR ka pa niya. Go ahead. Basta ha. Sige. Arin ko. Ay. May pag mag-edit, una ko nining among gi... Wow! Timing! Hey! Oh! Abi na kong nahinanok na ka. Nabaguhan lang tingali ko sa dapit. So, care for a drink? Nakoy, andam ka nun ay diha. Nga para sa kong bisita nga gustong dagon o duka. Oh, that's good. Pero upanay ko, ha? May lamikon ako ng usang mo inom ko. Okay. Oh, ang akong cellphone. Ay, bilin man di ay sa gawas. Akong kuhaon. Si Pauline? Wa pa siya matug? Maragkupog magkinatawan? Please. Ihatid ko sa kong kwarto, kaya hindi na ako kaya. Tingali na ko tumba ko. Ihatid ko, ha? Ikatot! Kuragan! Ha? Pinura di mong katapat, ha? Para mulutaw ang tinuod ni mong kulor. Ikata ka? Nga diba ni apas ka pa man yun din, uy? Daan pa ko. Na nagtatag dilima yung plano ang imong tinanawan ni kuya. Hinay lang, tumba ka. Hinay na. Mga tumba ta. Kita sa ka? Oh! Uy! Nagmata pa sa di ay ka? Nakatong na ko ng tagkariyot, pero nakamata ko kay... Nahibili na nga akong wallet sa center table. Maong migawas ko. Pero nasibog sa akong pagkanog. Sa hinubog yun kaayo nga katawa ni Pauline. Hinubog nga katawa. Oh. Tuo ka kupog. Pabog-kubog na uy. Tama na. At tangi, ang mahimong mahitabo karong gabi. Makaingon yung ko, ugma. Nga banga kayo sa agaw nil kung way mahitabo. Oh. Hala, ingon ka dahil siya, anak? Shit! Uy, parang ka. Obvious kayo nga gisapot ka day. Careful. Ha? Kay sensitive baya kayo kung dunggan ang imong maguwang. Ug dahibaw biyag yun ka. Kung unsa na kaabtik nga maniid sa ato mga mood. Mga mood. Hell! Shhh! Ito ba? Ang samantang ka. Hey, maglisod na ba ikag-control si mong kasuko? Hoy, kung nalingaw ka sa isina nga ako nakita ganiha, ako wa. Wa, gyud, as in wa. Og honest ko sa akong gisulti, no? Sige, padayon, di as ko masulti. Sige. Ganiha, kung wa palang ka ako magpugong sa akong kaugadingon, wa na. Giwalk out na namong nangaon, kinawa gid akong kanan no, nga nagtanaw ni Kuya Del, nga iya yung baby sa pag-atiman na Pauline. Imagine, ihungitan gyud. My God! What happened to the world? Huh? First night pagani? Onya, kung doon na rin nahitabong nindot nga happening last night, which lead them para pagtibuok ko sa katamis ka relasyon. Unsa may imong, mahimo ana? I can kill that girl. Uy, buang na ba yan siya? Lupig pa man mo inahan nga sobra kaigihan. Nga posisib yung kayo. Wako'y gusto niya. Wako'y gusto anang babayana. Feel na ko nga dili siya magdagswerte ni kuya, kung dili di malas. Nakasabot ka? Nganong parehas matagpanlantaw sa? Mga judgmental ang yun kahatasin? Mga bright ta, maong dili ta daling matunto. Kung husto magani ko, sa akong pagtuo nga naanadayoy natibuok na relasyon between Del and Pauline, base sa akong mga observation. Then, may pag-aingnon nga, baho na lang yun ta. Anwa na tayo say. Kay, sa magilabot pa ta. Nya, maguba na ino itong grupo. Ay nag-itugot kay gabaan unya ta sa imong maguwang. Wala, nga ako usang igagaw. Ato na lang ihatag ang atong
respect, atong respeto. O gato lang pabuton kun unsa may sunod nga manghitabo. Amen. Tell me. What? Dali ang katubag, Mura magsadaan. Unsa? Doon na matingali gitaguan. Then, search me. Sultihin na lang ko. Tell me honestly, are you committed to anybody? Hinamdaming nahitabo ka, P.E. Og mahipaw ani mo ang hustong tubag sa imong pangutana. Ngano, dili ba pwede nga magka-related ang usa ka babae o lalaki bisag dili pa nila buhaton ang angay nga mahitabo sa mga tao minyo? O sa klarong pagkasulti, sa usa ka legal na nga magtiayon? Oh, sorry, nabuko. What if? Moingon ko nga, wa pa ko'y serious nga relationship nga naagian dito. Tungod kay focus ako sa akong trabaho dito sa US. Ug mao tingali nga, wa gyud nako panumbali nga ang daghang nagsamok-samok na ako. Kay, ni ara dayon akong destiny dinhi. Nga mao, ikaw? I know it's hard to believe, Del. Ilabi na sa parehas na ko nga nagdakog inang tanga dito sa gawas. Kay kasagaran good, makaingon man o magtuo man yun ang uban nga liberated, dili ba? Pero I don't care. Kung dili man dayon ni mo dawato na akong gisulti karon, magpaabot na lang ko nga imo nang makita. Wala masab ko magdali hinoon. Pero, naglaom ko og happy ending. Come here. Tuwa na. Karon, unsay mo ikasulti mo nakita? What can you say? Mga taong way mudo. Papit ka rin ng bumbong og reminder nga please observe decency. Ay, asa may pagtuo ni mo? Ha? Nasa eskwelahan? Pagkadali. Ha? Sugod na magpada si kuya sa pagka... Why dili ka di saan ang mapayhana, uy? Ay, grabe power ning gugma sa. The power of love. Kabantay ka? Matuo ka nga gugma ang nagtukmod anak nila. Aron magdug, diha-diha dayon. Unya magtagay sa kalipay. Bisag way bendisyon sa pare. Oh, siyan, buddy, ay. Kinahanglan gina itang kanang mangayo og bendisyon sa pare kung gusto ta nga ano bang makitagay sa kalipay. Kanang within one night lang. One night. Otro kang ugok. Oy, hey! Ayaw pangugat. Oy, gipakatawa talan ka. Unya, kay wa man ko makatawa. Unsa man? Aw, sige, dahil lang pala yun, tingali. Tingali bayag. Mabukan pa tag cellphone, mamalabayan niya tag cellphone na. Inga to imong amo. Kung mo pa dayon pa batag biyahe o dili na. Ha? Iyan ang gisugdan sa pagkupaang iyang record sa pagkadili o si kanug oras. Taas na kay nga adlaw, oh. Bala siya. Ako'y dool, be. Uy! Sin? Abi ba na kong sayo ito mabiyahe? Maong sayo ming namangon si Agaw Glenn. Usa naman ang orasa. Padayon pa ta o dili? Babe, maragwa sa mood ang imong igsuon karon. Ayaw lang na inas sa pagsabot ang akong pangutana, kuya, ha? Concern lang. Thank you, love. Pero sorry, nakasakit ko. Medyo milabal lang akong kay ubay gid akong nainom gabi. Nainom ka? Kumauna da ikaw mo inom? Forgive me. Ako'y nakalkal. Unsaon nga, naglisod manggit ko og kato gabi ikod. Maong mikawas ko, para unta nga magpaabot sa akong duka din sa sala. Pero naabtan manggod na ako ang
Ang imo igsuon nga nagmata pa, si Del ba? Mong akong gihangyo nga mo inomi. Bisag kamay lang unta to. Pero unsa pang naglami man hinuon mi? So, unsay misunod? Kon, nagkatug, murag patay, tungod kay nahubog. Kay, unsaon lagi, dili anad. Maong niya ang resulta, dugay nga nakamata. Maong pakyas ang plano? No, mupadayon ta. Dili mahimo nga pakyaso na to, nga tugi kasabutan. Anyway, naman si Glenn nga maoy mo drive sa sakyanan. Muahat ka, babe? Bisag kuwang ka pa sa pahuway? No, stay here and rest all day and forget what you have planned. Then, ako og si Glenn na lang ang mupadayon sa pagbiyahe. No. Babe, kulit lagi ka. Let them go. Magpabili ng tadini sa bahay, okay? Kung maghuhat pa mi nga mahuman ang panag-ergo ninyo, kuya, musamot sa paglabay ang oras nga watay mahimo. Maundiya ka na. Glenn? Time pa sa shin. Mukuyog mi si kuya ni mo. Huy! Andar? Kaayok yung paligsan ng bayana, eh. So, nagpabadlong sa. Kinahanglan nga ayun ganyan sa pagdaang iyang papel sa kinabuhi ni Kuya Del. Kung may relasyon naman yung na sila. Wa pa ka magkasabot? Klaro anang may something na nando, ha? Sumadod. Nga nung miandar man ka. Alo, yung mga plato, mga tiridor, kutsara, mga baso, nga imong gipustak, diyang nahukas kang atong gikalaan ba? Nga labay naman toothpick, dili pa kumaigo. Kaya, no, sila may imong gipahimungtan nga mo man mga sa. Kung makasulti patingali, no? Kung makasulti patingali ang mga gamit na to, sige na tingali ito gangyo. Sige na gangyo na mga husto na, tama na. Ano ba? Period. Kuya, dire kas Francis. Tapad mong agaw, Glenn. Ano? Dire lang mi sa likod. Kay pakatugon ako si kuya ni Moshin. While magbiyahe pa. Kay luoy kay nagduka pa. Sige na. Ato na ta. Che, feeler na. Dam? Dam? Madam! Ay! Hala! Saan magito siya? Hay naman yung huna-huna! Nagatubang man unta ta, pero grabe magkakatulala. Impakta ka! Ay! Bisag kapila, pag kumatulala, wag kay katungod sa pagsinggaak na kung banyagaa ka. Singgaak de ko! Singgit de ko! Nga hunghong raman unta ta. Helom! Muhatag kapag yun ang katarungan ni mong parot. Power na sa ako atubangan. Aron dili magubang akong adlaw mananapa ka. Dili ka gusto mo atubang ko di ma? Dili! Okay. So pagsukad dig imuha kung mukaon ka, kay magasukad sa kog para namo ni Pancho. Ha? Ay ko gaynana ha? Kanuntarong kang buanga ka. Gigutom na rabak. Ay pagkatawa! Yati ka! Ay, mo katawag yung buoy! Ay, pagbuot! Ala, kakatawan nan raan mo ingong kang imo kong kanon. Alam mo kaon di kag bakiron? Alihaya! Yawa ka! Paluway ka! Mahawa sa kong kinabuhi, animal! Tangil agbaba ni mga mo, ay. Bayriyon ako sa tanan ni mong utang, be. Kay musibat dayon ka? Kaya kung gipulaan ka sa ko ag dagway, nga, kuan ka nang gipulaan na ka na akong dagway nga kagwapan ako, ay gingiluhan na sa kusimuhang naong madamay. Ikaw kay mapatay na ako, Chay-Chay! Ay, nung ta! Wala mo patay yung ko aron lang ko mapriso! Excuse me! Sayop yun ang linyahan ni mo, madam! Uy, kanindot uroy, sa kinabuhing gawas nun, Hilom! Hilom, ha? Hilom! Hala, imong Palayo, untile. palayo na ako, kaya ako nito bagod! Oo, tumaga. Hello, Pulien? Transman? Oh my God. Salamat na mitawag ka. Lagot kayo ko gabi, oy. Kanita man yun mo makontak. Trans na ba? Relax, Ma'am Shi. Busy lang.
Okay. And how are you? Happy. Very happy. Kay okay na minitaw, Ma'am Shi. Unsa nga okay ang buot ni mong ipasabot? We are in love with each other. You're not kidding. Tinuod ang imong nadungog, Ma'am Shi. Shall I say nga, ayaw paabot na nga mo lahot ay pagtugay ang inyong relasyon. Pagkasal na dayon mo. Mami, ayaw na pupuwang bunga, gawa pa mahinog. Del, wa na ka sa karaang panahon, bago ng kalibutan karon. Gusto kang mailog sa lain si Pulin? Bantay ka. Kung mailog man gani siya sa lain, siya na siya danana, Mami. Kaya ko, magmatilod-ano magigo. Ma'am Shi, hatagi lang o namikhi kayo nga ma-enjoy o na namo ang panaguyab namo, okay? Asa ra maguto niya ng kasal kung ready na kid me? Ang importante nga si Del naog ako. Ay, beset, ning tutunlan na. Karon pa man mi karas, oy. Kayo, gini mong tuon kung datana ka. Lablab, meron man ka? Mikatul akong tutunlan, kuya, oy. Ay, gisungog gid ko. Ay, giputulid ang gibati na akong kalipay nga nagtanaw sa mga nindot nga view nga atong naagian karon. Relax, darling. Ayak isigig pangigham din agad tingaling masama lang imong tutunlan. Babe, wala sa linyas, Mami? Gi-off na nako, babe. Kay dili na tumahuman ang istorya ug di na ka makapahuway. So, sige na. Piyo nga na nagparik ang imong mga mata. Ali, higda na sa kong paa. Buset. Ano bang may apas magikaw eh? Mga ligo ta, Ada. Dali! Tingnan lang yung kandingon ka. Pahala ko sa ikong isulti, basta pagili ko maligo. Alia! Si Papa ang nanawag? Alia! Pa! Maligo sad ka? Adili! Yapas na ka, aron mo pauli na kay manglakaw ta. Nagpaabot ang imong inahan ng iyaan. Ala ka! Ala, sakto na itong uwin. Bawas na, Alia, uy! Nalimunta nga mga today na sa Bigas Barangay kay Pista. Kung sige na, hawas na! Oh, no! Ano sa problema? Hey, hi naman ta. Ka-weird na ko din ang tapita. Hain na tao eh. Amot. Tuwa ko'y kalibutan kung unsay nga na ining napita. Basta kay, gisubay lang gina ko ang daan ba? Gisubay na ko. Hangtod nga, may abot na ining lugar. Nga, di na, wala ko kasabot. Kay, di na kalutsan og sakyanan kay, natipak ang daan. Nga, pangpang lang ubos. Palaog ta. O mag-alinaw tas palibot. Kasi palig doon ay tao nga ito nga mapangutana. Tana. Sige, tana. Babe, kamo lang ha. Ako anira ko sa sakyanan. Sige. May tao ba ini dapita nga? Pwede namang mingawa ini, kuya? Mao ni inyong bisyo ni Glenn din eh. Magpatuyang na magtaak sa mga lugar nga dili mo sulito. Ingon ana ang mga wanderer. O man na wanderer, ha? Ingon ni ka kakumpiyansa, kuya? Tingali. Oo. Tungod kay, dako magpagsalig sa Ginoo. Kinagaw, bataan dyan na ito Ginoo itong kinabuhi. Una importante. Kanya sa man, ha? Mula bang tagaw? Pero maglakaw lang. Kay ato maging nakita nga mikibahanggit ang daan. Kaya natumpag man eh.
Oh, tanawa. Naagid sa tuong nga bahin nga nag-umbaw sa pangpang, di ba? Gaw, unsa naman? Ha? Dili naman tingali na malusag ang dahan kung kita raang matunog, di ba? Ay no nga dili gina basta-basta nga malusag. Ato naging lihayan ang natumpag nga bahin. Kung wa ko masayop, giagian og dakong bulog sa tubig ang dan. Mao gyud. Sige. Mupadayon pa ta sa unahan. Aron pagsusi kung unsa na ni ato naabtan. Hey! Asa man mo? Inyo kumbiyaan? Amo ra ba kang balikon? Di ka po'y makaka. Gusto makaka magpabilin sa sakyanan. No! Dali ko, oy. Di gininuan ko. Doon na pala masaag na ungo dito o kanon ko. Wow! Uso pa day ang ongo ron? Hala, may tag tinuod na no, ano makakita ko? Dili gyud magsilbi din ang hadlukan. Asa man mo? Mula bang para sa pagsusi sa unahan kung unsay naa dito? Tana mo. Aliyah, hain na gud ka. Wa pa gyud ka mahuman og pagwapa? Ni anak ko, Ada. Hay. Uy, pagkagwapa yun sa akong anak, uy. Salamat, Papa. Papa, kita ka kay gwapa man gyud ko para nimo. Nakita man gud na Aliyah gud. May gud mong pagkaliwat sa akong uyuan. Mura man gani mong binuak nga bunga. Ang porma sa imong naong og itsura, parehas gud kaayo ni Papa nimo. Puti lang ka, Aliyah. Bitaw, lahi na ko nga itumog panit. Parehas sa ubang mga lumad. Di bansad ka mabintaan, Ada. Kay, itom ka pamanit. Pero hamis mansad ka kaayo. Hindi tayo itsura. Kapasigarbo ni bisan kinsa nga mahimo ni mong bana. Salamat sa komplemento uyuan ko. Murag nadasig kong alit inida. Murag giganahan na sa doon ko nga mga arte. Angay lang, uy. Kay daga na gud ka. Magbuang paganit ta ka. Na. Sige, kada. Tara mo, aron makaabot pa to sa kalingawan. Sa kaon, cute. Manay tinuod. Manay tinuod na itong atuan dito. Babe, gikapoy na ko. Mamahuay sa tapi. Unya, mangita taglandong kay grabe kayong kainit, Asa pa ba napadungan ni, oy? Layo naman kay taog na abtan. Adto ta sa dapit nga na ay mga tao. Nga nakinahanglan mangyot nga moabot taog layo. Para pagtuman sa mong mission, babe. Na, tuwa na. Nangat sila ka, ma'am. Nangat sila. Dalit man, milapad ang akong babe. Ha? Oh my God. Oh my God. Ayag itugot, please. Dili ko gusto nga mao'y makaingon sa pagkaguba silang adlaw, God. Pero, oh my G. Kalapad kit sa akong babe. Pero ayaw ko ninyong tagda, ha? Ayaw magpadaha sa akong gibati. Kay karong taod-taod, maulian ra ni. Pagklaro, love. Pagklaro. Dili na ko isugal ang imong kondisyon sa... Meaning, andam ni mong baliwad ang oras nga atong naagian sa atong pagpaingon nga ni? That's unfair! Dili ba, Pauline? Yes. Pabili na lang ka. Ha? Pabili na lang mo. Huwag kami na lang siglan ang ulaw sa unahan. Dito na lang mo sa sakinan, kuya. Murag ikag-correct nga mo'y mga ako sa pag-explore, ha? Thank you, love. Pero dili mahimo nga wa ko. Nga mo'y makatanaw sa palibot. Mau, tino na. Kay siya may mo decide, Shane. Ako, igo malang kong back up. O gang ubang miyembro sa grupo. Back up lang back up. Mao gani, tanda gani. Mapadayon na ta. Kay kisa mapunay pa mo og airco, di ba? Come on, let's go. Okay. Yang akong kawag ang akong jacket. Ikagamit ini. Aliyah, tanawa. Ang tayo.
ang tao nga nagparugtungod anang ako. Nagsigisiyag tutok na ko. Anak na siya sa usa sa mga dato dinhi nga bagong abot gikan sa Bagyo. Ang imong papa ug mama mo'y nakailaan na niya. Tuwa na sila ay. Tuwa si papa nimo. Nagsulti sila ug tuwa biduol na nila ang anak. Gwapo siya no, Aliyah no. Naipo ka? Ni Daigra. Kung pananglit maibog manggani ko anak niya. Ako na lang itago niya badlungon ako akong kaugalingon. Kaya ang iyang atensyon. Klaro kayo na ani mo. Tanawa lang gud na o. Sige magkani nagpanglingi dinhi. Basta di na oy. Laki ra na. Hay nahatagi og importansya. Ha? Anong dili man? Diba ang laki para man sa mga babae? O bitaw. Pero ako, wag di ko yung interes nila. Kaya akong gusto nga makahuman na ko sa akong pag-eskwela. Dili tiyaw-tiyaw ni nga itong gihimot da. Hain pa pang utlanan na ninyo taa. Mao ni ang... Look, guys! Ay, thank you, Lord! Thank you! Woo! Oh, wala. Makalingkod na kita. Nga no? Unsa man din na inyong nakita, ha? Nga na-excite man yun mo? Bay sa mga lumad. Ha? Mga bay na? Ah, oo, bay. Pero sa mga baboy tingali. Grabe naman, Sad. Tungod ka ingon ana ang hitsura, para nimo mga baboy na ang nagpundo diha? Mga tao nga parehas nato ang naadiha, Pauline. Well, dilis ko magabasol nimo kung ingon anang imong hunahuna. Kaya tingali sukad, karon pa ka makakita og ingon anang kasiha sa Pinoy-anan. Nga iya sa mga pobreng lumad. Unsa no? Dito. Dito una mo. Ato sa mo pundo dito. Nakakita mo anang taas nga lingkuranan nga hinimo sa kawayan ilawom anang punuan sa dakong kahoy nga baga kay mga dahon. Pamahuway sa mo dito. Kay magigimamat na ako sa mga lumad, okay? Sin, tapari si Pauline, ha? Daligaw. Ay. Uban ako. Okay. Ikaw lang unay handol anang kamera. Si Sin naman ang tanga kong sangunan, ana. Kay decided naman gid siya nga mukuyog yun nato. Sige lang. Next time na lang. Okay, dali na. Are you okay? Ayaw tago-tago ang tinuod di magibati, ha? Isulti gid ang tinuod. Dipensahe sa tao na akong igsuon. Kaya di gid ako ikalipay kung siya ang mapasangilan. Kung si Bako, mulamay na sakit nimo. Ay, come on. Sipon na ni. O tingali, doon ako yung maabot nga uboshin. Mong relax lang. Kaya ranin ako. Ayaw ka bala ka? O kung simba ko, mababaan ni mo unya nga masakit ko, o medyo delikado ang sitwasyon, huwag ko'y tugutan ni bisan kinsa sa akong pamilya nga motulisok ni Del kay siya ang ilang gibasol. Dili ko musugot na dunay mo yaga-yaga sa akong minahal. Mao ba? Ang imong pangutana may unod nga pagduha-duha. Kay dili ka mo tuo sa akong gisulti unsa no? Bakakon ko sa imong tanaw, Shin. Ikaw rin magkatubag ang imong pangutana. Shane! Parihan mo ni Gaudel. Nga naglan, maayo na ba yung among pagkabutang diri, ha? Nga naman, Gaw. Ngagdaog ka o ng mga lumad. Ha? Timing! Kay, mikutoy na gani akong tiyan. Okay, Ate Pauline, shall we? No. Dili ko. So, palabihon mo nga mapas mo ka? Pero di yun masukot si Gaudel ni ana. Pero respeto sa nag-imbitar og kaon, importante na para dili sa sila malain ba? Bahalag dili ka mo kaon. Uban na lang namo. Kay ako murag di na gid makaagwanta sa reklamo sa akong tinai. Nagikay di sila? Sa ingon lang anak kadali? O sa dilang giluto? Sweet corn. O kamuting bagon. Nasa'y kamuting kahoy. Kung dili mo kaya nga, kanang makisaw nila, dinhi ka na lang. No. Kung mauna, ayaw na taon paglangay-langay. Aron dili maglabad ang ni kuya, ate.
ahak sa kada. Dili na niya magkadibaw ang trabaho ni Kuya Del. Kung magpaghay-gahay kasi mo, oh. Please lang, patuo ko na, bi. Love, pwede kami lasay magsulti. Dili ko gusto nga maproblema ka, kuya, ha? Sige. Don't worry. Ingon anak ko concern si Shane mo. Lupit pa man niya imong inahan? Oh. Ingon ko niya nagkapinangga ni Shane. Oh. Swerte ka. Nakaigsoon kag parihas niya. Yes. Stress reliever lang akong manghod. Kamao siya nga mointra kon asa ko niya dapat amami. Pero, dili siya manghilabot sa personal nimong problema? Dili siya ngun niya na. Doon na siya limitations. Ana na siya manghilabot kon ako na pangayoon ang iyang opinion. Ang imong kahimtang nga ito istoryahan. Ayan ako kabalaki. Okay na kayo ko. Makapahuway yung makatumar lang ko og tambal. Wa na kay angayang kabalakan. Mao nga relax na. Oh, shit! Tessa! Ako? Oy, excuse me! Hello! Ikaw ba? Maunang magkabingkil ta. Kay mo dayon ka man gunog salga bisag wa pa nimo maklaro kung unsay akong gisulti. Dili una ka maminaw sa sumpay. Pagmatngon sa god. Ay, mama, lagi ikaw! Oh! Kung ako na sa nang tumagon ang imong birada, magubot na sa ta. Ha? Ani na lang. Tiwasa lang una tong imong istorya. Sige na. Basin pa di ay malingaw pa. Kay wa pagyud ko makakontak sa gusto na akong tawagon. Ay, wala tingali signal! Oh. Basin. Hain karon ang pundok nila. Sige na. Pagpatay sa kalaay. Padayo na tong imong istorya, be. Sige. Sige. Ay, di ang ganita ato kutob na pita? Ay, katugong nagkauyab ang ilaga og ang ilipante. Halagi ganahan, sige sa. Mong, naghinaminim ka sa sumpay. Ay! Okay, madam. Kay mo man ay akong gusto ka bitaw mag-istorya, bitaw gani ko, magpakita og interest ang mamina. Sige na! Sumpay na. Okay. Oh. Uy. Hala. Kisa mo na. Shh. Hello? Good evening, Ma. Hope you have a nice day. Shin, anak. I miss you. Kumusta ka naman, anak? Okay na. Enjoy nga nagkuyog-kuyog ko ni Kuya. Ikaw di amting sa Imanakawa. Kung pwede, dadana si Yaya Chay-Chay para na ay maka-assist ni mo. Okay ra magdili, nak. Kay okay ra man sab ko. Sa mga higayon nga makinahanglan yung kong kauban, pwede ra man ako siyang dadon. Pero dili sa tanang higayon. Ayaw halagdahan na si Yaya Chay-Chay, Ma. Kay makasiguro ka nga unungan ka na niya. Upan niya, pahaway sa da. Pahaway upan nagsa. Ayaw sa kayo kaguan ng imong kaugalingon. Sa imong edad kaya, hindi maayo nga magpatuyang kagpahago ng lawas ni mo. Thank you kayo sa concern, anak. Kanus akaman mo pa uli? Tanawon lang kung kanus ako puli diri. Pero feel na ko nga giganahan ko sa gibuhaton ni Kuya. Maong posible nga magpapili na lang tingali ko diri, Ma. Ha? Shin? Ay nalagi tago na ko ang imong mga luha. Kanaibaw kong naghila ka. Nga naman ka?
Natandog lang ko. So unsa? Sa paghilak ni Mama sa dihang nanawag ko niya kaniya. Ha? Na-feel na ko ang ayong gisulti nga. Na-miss ko niya, kuya. Meaning, nga bisan pa sa imong mga shortcomings, love paghihapon ka ni Mama. Ganon na nawag man kaniya? Tungod kay gimingaw ko. Ako siyang gikumasta o gipahinumduman nga kinahanglan siya mag-amping sa iyang lawas. Og nanginaot ko nga na-enjoy ra siya siyang adlaw. O kinahanglan nga dili niya haguod og maayo ang iyang kaugalingon. Salamat, love. Na ang Ginoo, kuya. Siya rin ginasayod ko noon sa nako kamahal si Mama. Bisan pa man kung kanunay ko niyang biklon. Palapdi pang imong kasing-kasing, love. Sabtalang gud siya. Maumaginay akong gibuhat. Usahay lang. Kaya muli ko'y kanikalit ang akong utok. Kanang mamatngunan ako nga wa na sa hustong lugar ang iyong kinaiya. Mutukar sa ning akong pagkasungugan. I hope nga magkasinabot lang gid mo, Permi. Kamu si Pauline. Nagkasinabot ba, kuya? Ha? Sorry. Kung sayop ang akong pangutana. Gusto lang ko nga maniguro, kuya. Naibahabay ako kung unsa kakabuotan. Para na ako. Jackpot kaayo ang babae nga makabanan nimo. Dili ko gusto nga masayop ka sa pagpili sa imo unyang ubanan sa tibok nimo kinapuhi, kuya. Nagkasabot man tigali ka sa akong pangandoy, di ba? Pinanggat ka. Maungang akong gusto, mahappy cute ka. Thank you. So, kumusta si Pauline? Okay naman siya. Dili siya lisod higugmaon. In fact, sa una pa lang akong pagkakita niya, nadalidayon niya ang akong pagtagad. Ang gugma? Muang ko na lang gid ko nga na-in love din ko niya. Mutuo ka, anak? Of course. Kay willing naman dayon ko nga pakaslan siya. You're kidding. Nahibaw ko ganong naingon ka, anak, love. Ani ni. Aron di ka maalarma, hatagan sa nako ang akong kaugalingon sa pagtimbang-timbang. Una sa tanan. Para pagsiguro kung wa bagi ko masayop sa gusto na ko mahitabo. Ayaw sa pagdali dayon, kuya. Okay, dear. I will take your advice. Ay, pagkalaay. Ay, ingon ana lagi, madam. Pero, challenge bi anang kalaay, madam ay. Wa ka tingali importanteng lakaw sa, kay ingon ana maring mo gisulti. Wa, gyud. Gibati na ko. Nga gusto kong magpundo lang una din hisbay. Hain mas maayong sumpayan na tunimo ang imong istorya bahin sa ilipante ug ilaka nga nagkauyab. Be, sige ko na, be, para dukaon ko. Nya, sala man eh. Nakatuog ko. Nya, wala na kayo mo putol. Sige na siya manawag ni mo. Ay, uno. Ay, wa na tingali, oy. Hala, sige na. Okay. Maulag ito, madam. Nagkauyab ang ilipantib ang ilaga. O, sweet kayo sila sa usag-usa, madam ay. Nalupit ginoon nila kanang murutag saging nga singket bitaw. Singket man, lingket ba? Nga masigila sila siket do ha. Na love yun kain nila ang usag-usa. Murasag true. No. Imagine, ilaga og ilipante. Murag yung angayan, murag sigulya ang dadyayan. Mama, inana. Unya to, madam. Ha, ari na ta sa highlight sa story, madam, ha? Naman ni highlight. Kay siguro yung magduka na kaini. Ay, ha? Uy, ano man? In. Mao to, nagkasabot ang duha nga mag-date sa ilawom sa kalubihan. Ha? Oy, ilawom gayud sa kalubihan? Agoy,
Pagka-imposible ni Ana Chay-Chay. No, istorya raman ni madam. Muna imposible. Imposible yun, bitaw. Kaya kano sa mahitabo ka sa tibok kinabuhi. Ang usa ka ilaga o ang usa ka elipante. Magkauyab silang duha. Be. Ay, nahala. Maumang ka ha. Okay. Di na ko mo lalis. Aron ta mahuman. Oo nya, be. So, nadayon gyud og date ang duha. Onya, dito pagyud sa ilams kalubihan. Ha, ay diin bang, diin ang banagdapita nga, naabang yung kalubihan nga naapel. Ha? Ay, pagbuot, madam, ako maning istorya. Nahala, sige, way magbuot, imuha man. Pero sige, sagdi na lang. Ato na lang tugutan, be. Bino, tugutan ato, ha? Oh, sige, karon unsa may nahitabo. Unya, madam do. Unya to, madam. Nagkuan sila, madam. Nagkuan ba? Oh, pwedeng romansa nilang duha, madam. Romansa gid sila duha. Uy, anak. Oh, grabe kaayo. Hangtod nga, nasudlan og bako kang ang utok sa ilaga. Uy, nakahuna-huna bitaw na, madam, nga mag-what's the style. Uy, anak, no? Wala eh. Gado bang naabot ka man og what's the style? Dito na mas romansa, madam. Usabay labot, anak, sa istorya, ha? May labot, madam, uy. Pagtarong siya, ay. Wala, magyud ang kadang mga romansa, madam, sa istorya aron palagi. Tarong chay, ha? Hain ba tong akong chinilas? Oo, ngano ita magkang chinilas? Iandam na ako para ihapak sa imong naong kung dili ka magtarong. Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I Only Live to Love You. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minius. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kang news sa RMN Drama.